Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag guys. May buntag. God bless po sa inyo ha. Para sa inyo ni. May buntag sir. May buntag po. Oh, unsa man tong gipamati gani? Sakit lagi ini. Kahi ini ba ini mga ugat. Kena pasmo ba pasmo. Pahilot yun, hindi makayag dili pahilot, mag-antos kita yun. Nagapasa, di ka, hindi ka nang matrabaho. Singit mo ko kayo, good. Siyempre, trapo ko ka lang lubakara ba? Di magiging maiwasan, yung baho kong gutag di tamuan. Trapo kita, anak. Mapas mo ka? Oo, gani. Say, initubig ako itira. Ayaw, mas grabe pas mo ininit. Mo ba? Kaya pagkabot sa panahon, matingalan, so, bukat, minunod kong lawas, bukat man tiil, bukat. Disut ka. Pero dugay-dugay pa po to. Kanya madugay na mga bitang mabot ang panahon mo. Bukat ng tiil, ang nilakta mo tag sa kadangon mo lang. Kugan ko kadahon din nga. Kasi problema. Yurik. Yurik? Yung biko? Yurik na siya. Kaya naman. Kasi karan na diyan na sa motake, inig, hago ka. Mo di ay. Pag mo trabaho ka, dili. Mag-relax ni mo diha. Ug masingot ka, way bation. Okay, mo ka man. Na. Pero mo relax ka, mo-relax naman ka. Siya, diyan na ang dugo. Mo gani. Wala ako mamintin di ko pahilot, di ko pwede ko panalog yun. Inaanad mo ko lawas gihilot yun. Sige. Ako na lang repair anataran. Repair na. Sige, asa ka itong balay naman, sir? Mawas. Mawas, basig na kay shoutout sa taga Mawas, sir? Oo. Ako na silang giingan nga taga Mawas, pakuan mo. Pahilot mo diyaw kang irik niya sa Gravina Repeat. Sige. Masilingan. Live nyo. Kita tayo ni tanong. Kita tanan. Na may tabong ano para ano ba? Nagum service me, yan sa tuwan. Abot ta bisang asa. Asa no? Sa asa skin sa mananaw. Yan ay layo-layo ang anak ko viewers dire taga Las Vegas. Tanabot siya sa YouTube mo ano ipog kaysa sa patan. Ibog lang masilingan sila, service na ka. Sige, ayan na kayo, masoko sila. Sige, ayan guys, shout out sa taga Humawas Street, Digo City. Hello sa taga Humawas, God bless sa inyo ha. Labi na dito sa mga suki po diya. Si Sir po, no, nakadali nyo ang silingan, magpa-repair, kay masakit-sakit na mga kalawasan, doon na lang, no, tabangan na to si Sir Mamayo. Siyempre, inupanad sa pagkampo sa Ginoo. Sa tarang kamudool diri sa kuha manikamot no. Manikamot ko nga mamaayo mo kutob sa kumay mo kapait kinata kinapamati sa lawasan. Magliw ta bang sa na mo. No, so na lang. Ya siyempre sa karon lang po nakakita ning video, please subscribe, comment, like and share no. Share para daghan masayod, daghan po matabangan nato man sa tawo sa kuang followers sa akong Facebook page Eric Hilot ang traditional, sa TikTok o sa akong YouTube channel Eric Hilot o sa mga nagka-comment sa ko. O siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa inyo. God bless po kung saan man kayo nagtrabaho ngayon. Sige. So maghilot ako guys. Shout out, Humawas Street, Digo City. Para sa inyo. Love you guys. Thank you. Sige, kulot. Pwede na dalo na ko kay labhan oy. Bukan di. Hindi lintan. Sige. Ay. Silina na ko na. Diyan lang. Anak na to. Hapin. Sige, kulot. Sakit akong inil. Hindi kalimtan na po ron. Ay, kung kalimot. Idaghan na tayo Idara na ito, makalimot mo ta. Kamata to sa... Sa ilan lang edad. Okay na. Okay na. Masus kamay sir, kamay lang dyan kayo. Kamay lang kayo. Okay na ka na. Sayo ko, gabis mulakaw ah. Timing po doon ay nag-book ka ron. Off lang sayo ko. Kung sa'yo kay ko, kay Tabaw, pros Tabaw. Ano yung mga kang balik man? Mabalik yun ay boss, isang layo, no? Basta maayo, gilot. Yeah. Pero dili niyo tulungan. Pati pa yung layo, ano? Mangina, kay mo na yung muhang... Ang upan yung... Hilot lang, dili hilot yun. Yung watay lamit ng hilot ito. Yung ato pa yung digos. Hindi na lang matong digos, no? Oo. Hindi, lamit yung mahilot kung lawas kayo sa atake. Mga kapugong pa. Pugong pa kay dili barado. Circular na magandang dugo, boss.
boss. Bulang balik mangkupod. Kada di mo na. Wala ko kung tulos mo din. Ano siya, bumiyati niya na dito maligya. Kinapulaan daw siya. Sakit sa mata. Hindi. Hindi kumain lang kung ikaw lang akong kumain. Bisa may kapitan ang butuan ko. Mo daog. Kamu daw. Ora magyapon boss, ug kinsa. Yung kamot na sila gamot. Kamot man ginadlatanan. Nga na kwarta daw ato na to kaya kwarta sweldo niya. Unsa ka doon pangalan nimo boss? Jaime, mo na tinaon. Kinalinya dia ba? Kinsa? Kino ugat dia siguro. Marado. Mo na hago nga. Kanang nas tunga bitaw. Kanang gitawag subukan. Mapo na to parkingan ane. Lapo na no? Dito na. Okay, patong ni mo dito di na lapo. Nakailapo. Di pa na mahuman mga eleksyon. Di pa mga eleksyon na. Di pa na mahuman ito no? Di pa man ka na. But ang ingon nila, kung nagbuhos, pa 19. 19 man, di naman pwede. Ano mo ka na? Ano dili office ni sakit kita ni. Kailangan na mapiga na. No, dili ako pirmi ba. Dikin niya ba? Ano nagabang? Apya. Siyempre yan.
Ako din padapan sa nako-pray. Gapa kayo. Gapa kayo say-say. Ito pinasa. Gusto mo ba ito? Oy, good morning. Good evening. Good morning po. Gabi, diri sa ano. Sa oras dia, alas 7 pa? Alas 7 kami. Oh. Alas 7 ko. Sayo-sayo pa. Gabi, diri adlaw diha. Ikaw, mo kay magmakapon. Man na kog ligo ay bantay bata mo karon. Ay, sa ato may bidala dai si ko ano niya, say mo ba? Oh, wa man nagkay video lagi. Man mong video. Sa Gusto ng video kana. ibili ni say diha. Oh, ibilin taga-adlaw. Kuwaog alas 4. Ihatod alas 8, kuwaog alas 4. Ang maayo kay uli ni sila si inyo motor ya. Oh, magmotor niya karon kay sige mag-ulan diri tagahapon, magbas sila. Nana may bus sa Matanaw. Tungkag may bus. Barato pa. Oh, Barato pa. timing nga lagi naa. Ay, di ba madagabukang uli ni makakuan ha? Oh, inig ka buntag sa human mo gikan ang bus alas 6:30 kay mga estudyante. Looy pinikab. Pinikab og single looy. First trip. Di patay po sa kuan. Nya, musta naman ka diha? Happy, happy? Happy? Oh. Nada sa cellphone, di sa may gigamit. High blood gani, may gani kay ni uban namo dito sa birthday ni Miko. Wala ni uban. Uman na to, wala ni uban siya ka, wala siya ni pagkaadlaw ato ni ato man mi og Bibins Jo. Amo gikuyog, sa di ko mo kuyog kay galay na kong lawas kay mao dito na high blood dito na ahat ni tulog. Kay ana man si mana nga uban ni dito inyong inahan kay na high blood to, ana ba mura na kung unsa bus mana mura magdi man pud nga inahan. Nanawa gani ko niya kay pato si mama. Sus blind man day ko kay nagkuan naman day bikil naman day. Ay kana lang kong istorya. Kana kong istorya. Oh, ang istorya ra gud parte ra sa itlog. Isa po ning inahan po. Itlog rin nang dan. Oh, mo gani unya nananghid magud siya unya kay kabalo kang bungol. May kalaki ni bungol.
Kaya boss? Ah. Hindi mo kakamay nam. Nadre inom sigarilyo ha? Sigarilyo inom nadre. Gabi kami ato. Naahat lagi mig adto kay anak man si Manang nga adto imong inahan kay na high blood. Wasa ko. Mga alas 9 na humag Wasa magilot. ni kong wasa. Agupad po dayon mi. Sus pag abot na mo tay wa man mi tagad-tagarang mama ti wa joy tingog-tingog. Di ko damay tani na. Wala po mi tingog-tingog pagkabuntag kay nangapi man siya, di sa iri kung ni mata nangapi, dito na siya nitingog, hilak na, sumbong na. Niingon sa iri, pagawas na ba, kay lain ba, kay nag-ingon ng iloong-loong, ipagawas, hilak. Hilak sa iri, naman muna iyang istorya-istoryahan. Ano to, pagkahuman, di ko, Ihilak Pagkuhan yung naman problema, kay- boss. usayo tag-ato taog. Eh, di naman ipagawas, boss. Laag ta. Kaya mo yung Atakihon madayon ka. kag may pamulaag-laag, kunya ako diri anak, manak, gayon no. Muot bitang doghan. Sa dihan, di, wa Ano, ni kuyog. gawas yun, yaw-yaw. Kay galain daw ihang paminaw. Nahala sige, di lang pugsod. Nya kay pag ato na mo parte mang ulanan ni mupugong unta sa ayaw mo dayon kay ulan kaayo wala lang niya pugi. Balo ba kana umulakaw mi biday mo na pugong-pugong. Di na hinunta kalaag. Ma. Ya pagkahuman, mauli na unta mig alas 2 kay mamay day lagi may sus kay ang sakyan di naman mo andar kay na overheat out sa tawag ani nahurot mang power sa batere kay nagsige di ay signal anto nang uli may paggawas na mo wa di kanda na alas 4han may gan na apoy nanguan dito nanuroy gipakuanan mi og starting jump sa batere tunikan mi nakalarga in taon mi gisayunan kag di na maklarong dalan padulong dito kay nagpags ulan kayo hinay kay dagan utong kay sakyanan kay pataka kay dagag madritso. Moto, nakauli mig alas 4 ni kuna alas 4 na nagsugod na ron ang party. Alas 4:30 gyud min kauli. Nya kay pag-abot na mo na party na, dugay kayo ni kulong. Hasta naman dugaya long nami alas 5 hilot. Sa unsa man? Nakatry soft drinks, kape, juice, ha? Yung bahin o mukaon mo. Di ko mukaon mi, nya pud mi magbalon ni gumagkaon kay among napilin. Ana man si Manoy Junior nga, pagkugi. Gidalan ako sa BJ niya. Si Bunbun po kayo, di man po mo adto. Ako pong gidalag litson, namutos ko. Ay, bahala ko sa ikasultim ng tsupe. Putos, ay. Lagi, wala na porma amo. Daon sa to, sa kadako, guro to eh. Huwag kita kakaon sa sulod, mang no? Wala mi nakakaon sa sulod. Kay, puno man kay sa sulod. Dito mislikod sa kusina. Dito, Dito ko nagsigig. Pangwag dito nag-serve nilang kuya o ni Eric. Kay, una lang mi kaulong. Kay nagtinagtaray naman sa litson niya. Wala pa man sila ni pamanangaon sa sulod, no? Enjoy Ka, pa. una mi kaulong. Nanguha ko dito niya. Sila chubi, may tigsandok sa kanon. Yahay na po kukuha. Oy, bahala ka diya. O gani, magpa-serve ta, di ta kakaon. Di ko November tayo ng birthday. November tayo birthday. November 30. Inumdum lang ka. Inumdum ko yung kindinan panahon. Yan, ulan man. Ulan bitaw to last, no? Ulan. O gani, ni Ika 50 man to. mapas mo tag magpatagad pa. Mapas mo tag magpatagad. Ya, wa pa man ako man si mamag kaon, gibiyaan na mo ni kuma. Patod lang kang manang ma. Kay kami na pa mi hiluton ma, dali-dali lagi mig uli ante na ako man ko ni kaon kanon dito, panit raman pag uli sa balay ni kaon ako naglungan. Nagdala man ko litson de kay kun kaon. Sayo pa pud kayo mga kaon. Ya busog. O gani. Gani murag dili mahim dili ta kuan ba plaster. Si mama kay naglingkod ra man no kay kabalo po ka ng mama nga ikon po na. Una nakita. Di akong gi pangayuan itong litson kanon na akong gihatag wa na lang ko nanguha sa sulod sa patong uban tahi kay perting guuta.
Dagan mo bayang mga bisita. Mga classmate. Unya kay picture na. Dugay man kay manulog picture. Di ko ako be. Picture ka na mahuman kay gutom na kayo. Amo to na ang ubang uyuan wala ka pa picture kay pati mo na yaan kalihok mga OA Sakit ko. sa ngalamig. Anak man. Kaya sa mama na pa pictures mo Junior. O gani no. Agiguyod man to. Si Kuha nang wala, dili gyud siya. Nonong Dili siya. wa di pa picture. Kaya ang gana daw niya kaon, di na picture. Kaon na gyud na. Kaon akong ganhe, dili picture. Labi na yung litsot, tagsal ko ta Ah. ka. Litsot. Kakaon ra kita libres litson. Oo, happy do. Buyuan di pa picture kay kanyan hera mo kung mo kaon. Ay na picture. Oo. Ito ginitiguan ka. No? Kaon di, Di ano. naman lang makisabay nga. Picture mo gyud bago kaon. Oo. Mo naman ay uso ron, boss. Abi na akong nasiwina. Di ko kay Nanawa ko si Rina. ingon man gud sila nga naa si Wina daw i-surprise. Di ko amo adto ta kay naa si Wina. Sa gihangwa man di ay. Una-una lagi marites. Ano ka na? Wala. Bubuk sila lang ba? Wala. Ah. Rina daw, alauna daw nag-abot ni. Tawagan ako si Chris Wayne, kumusta man Queen? Nanas mama niwa sa wala mangudla. Nag-istorya maganing ming mama niya. Isa nga, nagsakay maganing sa train. Isa nga train sa buto na. Uy, dili na sa buto na. Mga train. Isa na abot yung train sa butuan na siya. Wala eh. Ako surprise. Gusto ko pagda sa mga bata ko. Hindi ang taon man. May tigos dabaw na nakapointera. Una dugay naman kauli. Hindi man siguro bakasyon. Ang istorya ni Rina, nung nitik siya yun sa nagka-problema siya sa iyong papel. Kaya wala siya girinyo sa iyang amo, di nangita siya kamo. Pagkakita na niya kamo, di pero man na ang amo, tapos wala iyang isa nga kung trabaho siya dito. Pero, titisting na siya more trial pa, ato na siya dito sa katong iyang amo. So, wala pa siya visa. Tapos, pwede man daw siya di okay sa kanlo. At saka lingkod kay, sige mandar daw ang babae Spain. Ay, kwas niyang amo. Dili maayo di ang amo. Oo. Kung wala siya napadayon, matong ato daw siya agency, niyon siya, pwede ba daw siya mag-back out? Niyon na daw ang agency nga, pwede ka wala pa man naabot mong visa, pero kung naabot mong visa, mabayad ka. Nagod ko sa kaya og na dayon daw siya ato kuan makauli man daw siya ato kay kuan man kana magdadayon man nakaangay pa siya kanang trial daw siya kay makaangay siya padayon siya trabaho dayon uli siya nga anak na kay libre man daw kay anak pa daw nung pauli og kuan kana nana kay kontrata wala daw uli pa yung mga bata nakadayon pa surprise sa pati po kung mag-surprise ba balo po kukuan ganang huli ko ang mga nagunang istorya nilang si Ibing Biyay basta naman nga sa mga tagahilungguhan silang Hasmin na Subina mag-iyaw si Balong o Baboy ako amo itong isungkol si Balong nga kaya ang Baboy si Miko kaya mo rin nang ikomedyahan sa una nga ko makaabot ka 21 ko Kaabot. Grabe pa na. Gumaya ko ulo. Grabe pag hangyo ba di uno. Hangyo ka na mabot og 60. Bay di uno hangyo gid mabot og 21 no. Gumaya ra igara na. Wala man sa yung dito god. Di magay kung sugotan na 60. Sa yung dito. Oo. Atas na to, no? 70 kapin. Di itas unjud. Oo. Umay mo abot ng binta. Basta kay di mo nakabasar. Oo. Abot pa Di lang makabasar boss. Kita pa kasi mga apon Dako kayo oy, hapla lagi. Grabe hangyo makabot kay 21 ihawon. Sakit to, di ba? May sakit ba kamo ra kan gyud. Piklonon ba? Alam lang sa piklonon sige.
Pag makabot ka sa gatos, boss, litsunan ta ka, boss. Gitunan. Ang problema mo rin taas. Di makakaon ka na. Nag-online sila online. Ang makakaon, apora. Puro. Sa gatos, kalayo anak. Karon panahon na. Lisod, na? Kaon ang panahon. Ano nila itong gikaon doon? Karon dili na mayat ang gitaon, boss. Kana lang mga karne. Ayan na, boss, ayan. Mga manok, di ba? Manok na to, boss, 30 days lang. Oh. Dagko na. Baboy. Ang baboy, 3 months lang, wala. Ano na to, man? Bayo? Kao na, 6 months man, boss. Package na to, dala sa kuhan Di siguro. ba baboy sa ano, 6 months? Kutob na 60. Kwenta. Package? 6 man. 6 months ganyan, di pwede kayo na dako. Oo. No? Karon lagi 3 months naman. Tungkol sa binisaya. Mo na nakadaot sa to. Yan, dili namang hayop po, pati man gulay, boss. Ang gulay lagi, dagko man kayo. Hindi ka na lang. Talong, dagko lagi kang talong, boss. Ano man? Sa Gwapo una. ba? Di ba ang talong, gagmay man? May. Dito lang sa sulod, ngit-ngit Anong nanagko tayo. naman ron? Kung na sa buno dyan ba? Sala ba, ngit-ngit. Dali na do. Gwapo tato dito sa gawas. Buno na sa punuan. Kita Kana kayo. i-spray mo yung Hayag. Ispayan mo dapat na siya, Sulod boss. man, gwapo mong Kaya para gyapon sa ko. mga piste-piste, Gwapo mong Diba? gyapon ko. di man daot ang pinagawa ng mga piste. Ang tanga, doon kayo bilisin ang Ah, tanga. wala na, kuhan dyan na siya. Ang lang kakarugwa nito masayot. Ha? Kaya para lang di mo baga ba, no? Abunuhan. Oh, Sama gani, na lang, basin. Pero pinakad episode, wala Ah, din bay. tapos, no? Kung mag-decorate baya ka, 3K baya. Ang kinamupan. Hindi nga magtusigwin na mo, di pa pala, uy, wala kayo po kaila itong bayo Apo, tala. sa sana ito bigay yun. Dawaton ginato ni mo. Bilis kalimutan. Kasi package to. Sa sana. Taga-Matanaw ra to ang ilang pagkaon? Taga-Matanaw? Tanaw ra to Kaya yan. na gano'n sa tanaw ni mo. Gwapa-gwapo. Pero Wala na to tanan, ma'am. Daghan lagi kayo to. Wala na. Ito may daghan na to. Pagka gisupan ba, kung may bili, ginajismil ng subahan na nga. Ito man daghan na, mura mag... Oh. Oh, yung mga pag sobra 20 man ka box. Ito daghan na. Yung box man, kung bili na gismil, sobra pa na, no? 15 na. Dito sa kontrata ko kay every year na ada ko 15 na sila sa 20, no? Mayo. Wala, hago. 15 na yung mga anak sa mga birthday. 20 hago na kayo magluto-luto eh. Loto ka, bisang pulo lang ka. Wala, hago agad na boss. Peter nga magpalag eleksyon na siya kabo. Na-scam to. Katida 12 Disney na siya. Scam. Stop na dito kay namapa na daw sila kanang anak ba nag-iwala sila sa katungkuan wala man daw rito nianting yung daw katong Palit kini kung nag-stop kay nila kung pwede mga barado-barado nga ugat. Tunaw, tistingan ako. Scam? yun ako katong nagpipirma sa inyo mo to yun sa wala man lagi dito la ana siya scam to ano tong 50 mil Ako di ko kumukuha 50 mil te. Nya na urada-urada. o niya kay may yung tagdala ni Miko tong 50 mil nga sila mo put up dito kapital or share nila wala man siguro man nakapirma kontrata kay ang 50 ipadala man ni Wina daan kitong diyan naman daan Yeah, kayo ang tagiya sa Abyang. Kung ilaham galing to. atong happy yung lenas kang Kasi bintam na yung ito diya. Eleksyon ron, 50 man ito, dala na dekorasyon. 12 minutes lang, lubapo na na. Nakuha tayo na. Pero bitapos kung palito na lang mo. Oo, ikaw pelitsyon. Palit ka buhi, bayad ka sa maglitsyon. Daga na ba sa Dako kayo, boss. France? 1.5 pa kayo. Oh, napalit ka Daga litsyon naman sa sa smell. France. Oo. O, pilar ha. 6 mil ang baboy. O, sa smell. Pelitsyon ni mo. Dako naman ang 6 mil. Ya, Size may kasagaran, buhi? OFW, iyang Yung customer. importante ba ka, di mo tanong ka City 8. Timbang Tigbas. na 40, 40. Ulay, pati haya-haya, OFW tanan ko diya. Dali po lang ipaluto niyo. Share. Eh, dili ilaw. Nya, kalma man ba? O, bisan pagkaroon og kuan bungga kay siya, makarma ra magyapon na. Loko. O to ay, anditira biya mga OFW biya, kadi biya kapaluan no. Oh. Dili biya ka iyong dayon, o. Inikabot, Bilaan, inikabot sa panahon, Katiwala, wala mo tugan. katiwala biya, ana, di ang puros biya mga bilaan. Oh. Nabilaan biya ang... Alasan ang mga Bisaya. Ay, isahan ang Bisaya. Ang mga Bisaya, isahan.
bangon gud si Buso. Mabilaan ay. Santa Maria bangon. Bangon sa mabilaan. Ang gani, wala man rin. Laki. Kanya niya ang katong mga ihama sa lukon dito ni Abiyang so niya dayon. Diri siya mo sa dagan. nga area di. Tagsa ko siya pahilot na. Sige magpahilot daw sila. Lugar Mo. Santa Maria. Sa Maria. Pag man ni gawas na diri daog na. Pero di na maayo ning pundot ani Santa Maria. Oo. Naog ra. Ato lang Facebook. Nagilot. Tama sa inyong balay. Na, nasa tindahan. Wala nang maninda tinda gyapon. Ginagway. Tinda ra man bus pero kami ra may mukaon. Kami rin mamalit sa mong Amo ra pa tindahan. nag-display gud. Oo, para nila. Nay mamalit di. Mayo. Wala di. Ako ikaon. Sakto ko nang Kami rin ideya. mamalit sa mong tindahan.